Hi guys! Lami man di kayo ning hinatan. Unang basong na pa yung laing manghatan. Thanks, Papi Boards! Do you wanna know? Hey guys, it's Akibi here and welcome back to my YouTube channel. So, karon guys, gianhi ko ni Papi Boards unexpectedly. So, for sure, nakakita na mo sa iya ang video na gi-upload na iya kung gianhi diri sa balay. Which is wa pa jud ko ligo, as in dili na ani akong barog. It's so different kay wa pa jud ko ato ligo. Wala tanan guys, ibag pa jud kong ni mata. You know na dugay kay ko matulog and dugay sa kay ko mata sa mo nga. Abi na kog joke ra nga mo ani siya so sige tinuod man day gadala pag Jollibee. Abi na kog joke ra nga mo ani siya so sige tinuod man day gadala pag Jollibee. Gadala pag Jollibee guys. Nya gadayet man ko pero gikaon na gyapon ako. Dili ra day ako ang nikaon guys ni apil day sila no. Apil ako mo magpapa. So gagama ra jud ko ani nga intro guys ang ako abitong clips ganiha kay dritso ra jud. Mong nakadecide ko nga magagama na lang kog intro nga murag chada-chada pud gamay ana. So mo ne and sa next clip pakita na ninyo tong hinatag ni Papi Boards sa Jollibee na katawanan gaayo niya. Ako ang gikaon. So without further ado, let's proceed to the video. Hi guys! Hi guys! So ganiha wala pa ko kaligo, wala pa jud ko hilamo sing abot si Papi Boards diri sa amo agad na ako Jollibee. Spaghetti na. Naay spaghetti ug naay burger ug coke. Dayon baka naman ay utro. Dayon guys. Thanks, Papi Boards! Hanggang sa uulitin. O dayon tungaon daw. Magbahin mi guys. Kulang ko no. Bitaw. Among i-share. Kulang. Mag-share mi guys. Kaya ilaan na Among raninggi. kaya diet mapug ko. Oh, gi-dessert tani namo guys. Sumanami ka og lutog sudan. Buwan. Ayan. Mag-dessert mi og burger. Wala siya guys. Ako. Oh. Tingkaon dyan ng cook na. Ganun po siya cook. Lami bidaning kinang natag. Lamit ni hinatag. Namibida ninyo yatag. Lamit kayo ni hinatag, Lama man. kinang natag lami. Kita mo palit. Basta. Hindi tama busog. Video na yung kaunta. Medya. Hindi na kumaurot yung spaghetti. Ako yung rot. Man, Ma'am, abtik na kayo. Gulurot guys. Munang kita po sa lawas. Kaya, mutaon man. Hindi na ako paslabi. tabang mo. Ano mo ka ang pwede? Pag-wait ah. Bigyan naman daw na utro. Gaan na. Ikaw na puso mo. Hanggang sa uulitin guys. Big boards. Papi Board, thank you sa inyong pa-Jollibee. Sana maulit muli. Kaulaw. Nandami pa dyan kayo na hinatag. May binigay magkaong spaghetti guys. Kaya makita na to ang dimple. Oh? Dimple? Makita din ang dimple kaong spaghetti guys. Kaya inig ana. Yung umudyak ka din. Kita. Gamukbang o Jollibee. Lami binigay spaghetti hinatag. Guys, lami din spaghetti hinatag. No, last na nasuya man ko. Balis ha? Last. Joke ko pa maha. Ay, kakount na yung isa kasagin.
Kanang cook sa Jollibee sa tamis man anang hinatang. Imbis sugar free, tapag unta to yung tamis. Tamis anang hinatang. Balisang. Tagdilaman. Ay sila ang Papi Boards kay nabusog bang puming tulo. Nabusog din kita sa mga kumakaon na. Baka naman, naapay mo hatag dirog Jollibee. Kaya amo mang gi-share. Na-share namin tulo. Ding, taro magkaon ka ng pang commercial kay basig kwaon ka sa Jollibee ba? Hindi, nakapaniud to may Papi Boards. Taro nga magkaon na kanang pang commercial sa Jollibee. Kaya kasi nagkaon ng Jollibee. Jollibee, baka naman, endorser. Na, Jollibee. Endorser Jollibee. usamot na mo bilib si Gingging unya. Nga na-endorser na tag Jollibee. Na, Taro nga, Diag. Jollibee, baka naman. Wala, nabusog na ka day. nabusog na guys, oh. Urot na gyud, gitilok gyud guys. Nami na sa gihinatan. Lami man di kay ning hinatan. Unang basong na pay laing manghatag. Aron makapanihapon na pud me. Kay paniud to man ni guys. Kokpod. Okay. Thank you Lord sa blessing. Nga tagaan pod og laing grasya ang naghatag ani Lord. Share your blessing! Ito din. Sorry po kung ano yung blessing. Or di ho Jollibee blessing. Ulit sunod. Ay, ako wa dyan yung blessing. Okay, busog na guys. So, mara to guys. Bye. Endorser, Jollibee, ka naman. Ay, nabaliw. Nara ng camera. Nara ng camera, oh. Oy guys, daw naday ko i-promote nga online business sa Facebook kay iya kong gikuan og sponsor. Sana all sponsored. So ako na i-promote iya ang Facebook. Unsa kay mo Facebook? Cars Hunting Couture. Unsa? Ay ako ra ibutang kaning screen guys. Ano? Namo na ni gisponsoran wa kabalo sa ngalan. Napay pa letter guys. Thank you for your order and supporting this small business. Enjoy Misaki Big. Kung ganahan mo sa yung mga baligya guys, i-visit rin nyo sa Facebook. Pero, secure base rin ni guys kay wala pa, dili pa ni pang international. Dili pa ni pang international ang business guys. So, sa mga taga-secure dara nga, nangitag trendy clothes, i-visit rin nyo ito nga Facebook. O, diba? Sana all sponsored. Tada! Uy, nabaliktad. Ha? Ito ba? Nabaliktad ay guys. Tara ah. Sana all. Suot naman siya ginala. Gapasik siya ang sugod. No guys, oh cute kayo. Rin na ipat-pat. Sa liog na ni ipat guys. Graduate na siya itong mga senior. Oy, musuot pa kaya kwadto. Biker shorts. Kung saan man ni Ate Karel? Napa guys, oh cute kayo. Now, pasiksi na siya. So, Natawa sa sunod na vlog. So, Post sa makita crop na top. ninyo sa akong mga picture sa vlog na ako. Basta guys, i-visit na ninyo ito nga Facebook. Yung manghatag na siya. Ay, Bagay ka bawi. balita na ninyo guys. Sige, maura to. Bye-bye! Okay, so that's it guys. Maura to. And yeah, we enjoyed the food. So, thank you kaayo, Papi Board, sa imo ang pa-Jollibee ganina, charot. So, thank you kaayo and we enjoyed the food so much. And maura to guys, bawal ako ni mo kon. Bawal ako ni mo sunod na videos. Basta mga following videos. So guys, stay tuned ra mo sa akong mga pangbuhaton sunod. So, bawi ta ni Papi Boards. So, that's it guys. I hope you like this video. Please give a big thumbs up, share, and subscribe to my channel for more videos. And don't forget to click the notification bell below to get notified whenever I post a new video. And again, thank you kaayo Papi Boards. Sa imo pa Jollibee, pa surprise visit dire. And I'll see you guys in my next one. Bye!